Igsuon o higala, kumusta o maayong adlaw. Karon nga video atong tan-awon kung maluwas ba ang tanan. Kung ang paagi sa tao ang atong gamiton, moingon gidayon nga dili tungod kay makasasala ang mga tao. Tinuod man pod nga makasasala ang mga tao hinuon kana usa lang sa nakapaagi sa mga tao. Atong tan-awon ang paagi sa Dios. Giingon ni siyang pulong sa John 3:16, very common nga verse. Giingon niya dinhi, kay gihigugma gayod sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Pasabot kun ang tanan nga mosalig dili malaglag. Tanaw po na ito din sa Roma 10, versikulo 13, ngadto sa 15. Ang pulong sa Dios naganayon. Kay ang tanan nga mga liya sa ngalan sa Ginoo maluwas, meaning pag ang tanan mga liya maluwas. Apan unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya kaniya nga wala nila tuohi, ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayud nila hidunggi, ug unsaon man nila sa pagkadungog kun walay magwawali, ug unsaon man sa mga tao sa pagpakawali gawas kun sila pinadala. Ingon sa naisulat, katahom gayod sa mga tiil sa mga nagawali sa maayong balita. Ang bot pasabot ni mga igsoon mga higala nga ang tanan daw kuno nga mga liya sa ngalan sa Ginoo maluwas, pero ang pangutana unsaon man daw kuno pagpangaliya sa mga tao nga wala nila tuoy. So therefore ang gipangita sa Ginoo aron ang tao maluwas pinaagi sa pagtuo. Ningon po din nga unsaon man po nila sa pagtuo kaniya nga wala gayod nila hidunggi, ug unsaon man nila sa pagkadungog kun walay magwawali. Mga higala igsoon kompleto ng tanan na anay gipadala na ani magwawali. Ang ato na lang diya is ang patalihugan lang nato ang maong mensahe sa maayong balita sa grasya sa kaluwasan. Unsa pa nga verse giingon dinhi sa 1 Timothy chapter 2 verse 3 to 4, giingon dinhi ang pulong sa Dios. Kini maoy maayo og pagkakimut-an sa pananaw sa Dios nga atong manluluwas nga nagatinguha nga ang tanang mga tawo mga luwas unta og managpakabot sa kaybalo sa kamatuoran. Ang boti pasabot dinhi tanang mga tawo gapon gitinguha sa Dios nga maluwas, pero nanganong na may word dinhi nga unta. Ang boti pasabot sa diay dili day tanang tao maluwas. Manang ang pangutana, maluwas ba ang ang tanan, ang tubag dili tungod kay naay mga tao nga dili pud mutuo sa gihimo ni Ginoong Hesukristo ngadto sa krus sa Kalbaryo. Usa ka prueba ni ana sa diyang ilansang na ang Ginoong Hesukristo. Unsay gihimo sa isa? Ang isa nag-BI di katong duha ka kriminal, ang isa nituo sa kuan ni Ginoong Hesukristo nga ningon siya karon Ginoong Hesus hinumdumi ako inig-abot nimo sa imong paraiso. Ningon si Ginoong Hesus karon dayon adto ikaw sa akong paraiso. Ang katong uban dadto nga uban sa paggilansang sa cross dili gayud kato siya mga luwas tungod kay unang-una mao pa ito nagbiyahe ug daghan pud ang mga tawo nga nasa ubos dadto nga wala moto mo uban nang yamid, ang uban nagbiyahe gihapon, ang uban nagbugal-bugal sa kuan kang Ginoong Hesukristo. So daghan kayong salamat ug maayong adlaw din. God bless everyone.